gahapon nag-vlog ko ni Ate Kuri, tsaka karon na napud siya o. Hello. Mo na siya kadto inihangyo sa Ginoo nga mawa na untang tubig. Karon manormal na kun. Unsa to ti ospat imong kuan gahapon te nga mawa na ang COVID-19 para isakto na tag-oras. Oo, tsaka nang 1,000 na atong adlaw ti ha. Hi guys, it's me Gids King Ayon and welcome to my YouTube channel Gids King Ayon Vlog. Karon diha na po ko sa CR as usual karadlaw. Karadlaw madyo ko ani nagabot gikan na ho sa boarding house, nagabot padong na ho sa trabahoan, mudong jud ko dito sa CR kay magpahangin. Di ako diari sa aircon dapit. Magpahangin jud ko kay kinaigangan. Unsa karon nagpaabot ko guys, ug naay mo abot. Mura magway hiabot ron. Unsa karon guys, adlaw na Domingo dayron, so magbinutan ko ron kay Domingo ra day ko magbinutan. Unsa kaning dapit sa hangin kayo, nga dapit sa aircon. Mo ni CR sa mga baji, sa diha na po si Salvi ug si Ate Madeline. Diha hinganam na pud og suksok sila kay naga-vlog naman po ko. Mahadlok ni sila sa vlog. Unsa karon guys, naanay mo abot. Unsa nay mo abot si Bulutaulo. Na si Bulutaulo na guard nang pinagdali. Unsa na napod si Kinit. Kaupan ni si Kinit namo unya ina food. Mo makanit. Mo lagi sila i-vlog ba? Unsa gabi kahapon nag-vlog ko ni Ate Kuri, tsaka karon na napod siya o. Mo na siya kadto inihangyo sa Ginoo nga mawa na untang tubig. Karon manormal na kun. Unsa to ti ospat imong kuan gahapon te nga mawa na Ang COVID-19 para isakto na tag-oras. oo, tsaka nang 1,000 na atong adlaw ti ha. Kanusa pa 1,000. Ay sorry. Oras na sa Ginoo na. Kamatay. Kabuang ra nino karadlaw eh. Ingon sa tawo musikat ko no. Unsa udong nagkwanto kay murag nanood na. Unsa ka map na pud sila oh. Grabe oh. Masa itag na kanang unja te. Te mo dong nagkwanto. Bye-bye. A few moments later. Ay guys, nanami sa sulod diri sa trabahoan, wa pa may customer kay wa pa man nag-open, unsa pa mga alas 10. Unsa karon sila na 9 in pa na sila. Na mo time in na sila sa ari kay delikado di mo time in kay urog masayop ag biometric. Di why quits ag trabahoan mo nang paniguro na time in jud na sila. Unsa karon guys, istorya sa ta kay wa pa man po mi nag-open, nanood na mi og dali kay para ready na ba. Nang abot si JP. Unsa ko no mag-foods ni unya. Abaw madayon mag-foods unsa pod? Foods. Mag-foods na pod ni unsa expect na laman nga mag-vlog na pud ko adto hiwa-hiwa og sudan ay kanang inilaw. Amot ra po. Si RC ka la. Foods. Amot ako sir, amot sila kung puyo. Amot ra kuno siya dali sa mupuyog. Wow, sana all. Bilib ni mo bay. Puyo magungulian alang baktas ko padung na pud uli amo Amot ra di mo kaon sana all. Nindutan no. Sa sponsor. Nindot og kanang mangamot kung tanan ba jadi mo mangaon kay ako ray kaon. Na. Mo na lami ka adyo. Wala sir, sugba si JP, sugba ba? Bahala lang kita mo basta na kuan. Ako bay. Mata ka bay. Murag nakaabunda siguro na ron ba? Daw siya kagluto bay. Lah, yahay si kuan, ni sikat mong nagahapon. Masa guys, ako nang paggun kay basig na naroy customer kay hapit na may mag-open. Bye-bye. 2 hours later. O karon guys, ningabot na po ang mga taga-closingan. Nanam-in naman po sila. Kay kinanglan jud nga mo time in jud na sila. Kay makwit. So, di na makal kay di kasaligan ng biometric. Kung sa kanisi kanang kiri-kiri. Muna kinalami ag kilay sa tanan.
Di ba tabang ng kilay-kilay na di na basta-basta ng kilay anak kay pang Miss Universe ng kilay anak. Naliman ba day ka unsa na po unique ani nga sila buka nga sige pangandog panganak sa pag-anak. Nairo pangayoon ako di po dihatag. Oh, kilay pa. Oh, naliman ba day ka ng kilay ana nga. Kisay ga trim-trim ana. Bintahan akir kay kanang di nakaadyo ka ng itom. Ako sa pagmuan kay bisig didot tani. 2 hours later. Maniud ko ta guys unsa karon ako i-video kung nagpangaon ako. Akong i-video na sila kay para makita na to kung kinsa ang kinadak-an og bungit, kung kinakitsay kinadak-an og kaon. Para maiani na mailan na to kinsay cute mo kaon, kusay kusog mo kaon, ana. Daw pa man sila mabot, hapit na sila mabot ron. So, tarawan ninyo ang mga videos ha. Salamat. A few moments later. Karon guys, nasugod na sila og pangaon. Muna ilang mga puma. Waman lagi ko stand kay pobre. Ah, nakusugan na rin ka ng lata po. Parehas ka lata. Oh, man ipapaspason ni nag-ilit. Ano lang?